Gipaubo sa heightened alert ang mga Cebu Provincial Hospital isip pagpangandam sa daotang epekto sa haze nga nasinati karon. Sa iranta ang detalye sa live report ni Alan Domingo. Alan? Sa kaning gihimo karon sa provincial government usa lang ni ka proactive measures aron ma-prepare ang mga 16 katambalanan nga run by the capital sa posible unyang mga pasyente nga maapektuhan kining nasinati karon nga pagtaas sa air quality index. Gipahugtan sa provincial government ang ilang monitoring sa mga taong posibleng malandig sa mga provincial managed hospital, ilabi na katong naa sa vulnerable group nga daling maigo sa respiratory illness nga posibleng mugna sa low air quality index. 24 oras ang himuong monitoring sa 16 ka mga capital-run hospitals. Giklaro hinuon ni Dr. Elise Nicole Catalan, Piso Health Consultant, nga wala pa natala ang mga tambalanan nga adunay timailhan nga napiktuhan sa paghanggab sa daotang hangin. And what does heightened alert mean? So, gikuan lang nato if naay mga patients sa moadto for respiratory symptoms kanang kuan jud siya consideration sa kaning haze kaning mga particles nato in the air. So nagbantay ta and so far wala man say report sa ato ang mga provincial district hospitals na mga patients with kanang severe respiratory illnesses. Buot lang makasiguro ang Cebu Provincial LGU nga maatiman dayon ang mga tawo og galing makaabot sa kalungsuran ang epekto sa hangin nga nasagulan og mga pollutants. Bitambag si Dr. Catalan sa mga taong adunay talandugon nga kahimtang sa panglawas nga siguraduhong proteksyonan ang kaugalingon sama sa pagsulob og face mask. For people with existing illnesses like asthma, mas huot sa ilaha. So that's why naatoy strong mandate for masking pud. Sa pikas bahin, gipahibaw sa Capital Health Consultant nga nagpadayon ang ilang hiring sa mga doktor diin moabot na sa 303 ka mga doktor ang na-hire sa Kapitolyo subay sa programa nga nagatutok sa kahimtang sa panglawas sa katawhan. Sas bisan og ni-improve gamay no ang air quality index karong adlaw gikan sa 177 kagahapon ni drop ni og 139 apan delikado gihapon kuno kini alang sa vulnerable group kadtong adunay mga baletian so tambag gihapon sa atong mga health expert nga kinahanglan nga mosulob gihapon tag proteksyon aron dili gyud maapektuhan nining nasinati nato karon nga kaning pagtaas sa air quality index. Daghang salamat, Alan Domingo.